kabalo na magid mo nga ako gikan sa kalisdanan sa kinabuhi. So sa akong naabot karon isip gobernador, so mao na nga akong gibati nga kada kong gugmaw sab sa katawan nga nagbutang sa kuha sa pwesto kay wala gid ko magunahuna nga maabot ani nga posisyon, pero tungod sa pagtabang o pagsalig sa katawan kanako bisan man sa akong estado sa akong kinabuhi nga nisalig sila, so mao nang gugma usab mas labaw pa ang gugma nga ako kung ibalik sa katawan. Ang imo nako kung unsa man ang tanan akong paningkamot sa first ug second, paningkamutan ako nga mahimo pang dubli ang tanan. Pero may pero kinahanglan pud nga mangayo ko og akong kaagapay nga vice governor o board members para nga walay mahimong babag sa atong mga programa o mga plano para sa kayuhan sa katawan.